Maria, dili ka maglaag ha? Kay moadto sa ko sa merkado, kay mamalit sa ko og lutuonon para sa atong Noche Buena. Ma, sigurado ko ma, madugay jud karon sa palengke ma, kay kabalo ka, daghan kay rog tao. Kay ang mga taga bukid ma, bumaba na sila diri sa sentro sa bukid ma para mamalingki. Mao gani magsayo ko no, para dili ko magabinan. Sige lakaw na ma, kay para makapamili kag pag-ayo. Basta ha, dili ka magpasulod-sulod diri ah. Lagi ma. Sige, moadto na ko. Tuwa na gyud si mama. Karon, manirado ko ron diri sa balay. Kay ako raman isa. Kay sigurado ko, manay man gyud to si Lucio, si Betty, si Claire, o si Dudong Pawiks. Kay mo tan-aw man tog TV. Mao pa inindot kayo ang salida, alias pogi ang akong gitan-aw. Kay kung mapugos tuturon sila og tan-aw, ako to silang papultahon. Manirado na ko, nya pakusgan ako ang sound sa TV. Karon si radyo mo dyan. Ako na ni pakusgan akong TV. Si Claire man to, kusugan nakadagan, oy. Nagsugod na yun itong salida ron ba? Alias pogi. Hindot na ba kay to? Magdali ko, be. Kusugan nakadagan, oy. Murag paingon man to ila Maria. Nagsugod na siguro ang alias pogi na salida ba? Magdali ko, be. Uy, si Betty o si Claire, padulong po dahil sila diri ila Maria. Oy, Lucio! Claire, murag bago pa dyan nagsugod ang salida, oh. Gani, murag bago pa dyan na nagsugod, Lucio ba? Tara na, kusugan mo naman nakadagan, Claire. Nakita ka ganina. Ala nga, nagdadali gani ko. Tanawa, nagsugod ang alias pogi. Oh, tara na, muna na ta. Sirado man? Sirado gani, Claire. Ang mga bangag ko, tabon. Maria? Maria? Naala sila. Ako din liliguan sa bintana. Maria! Hi! Naalagi mo! Alangan, kaya mananaw nagsalida. Bakbakan na. Tagkaon na dyan nagsugod. Pasudla mi Maria, be. Na? Nag-ingon man si mama nga, kung naaday mo tanaw daw TV, papultahon daw. Ha? Grabe po ka, Maria, oy. Magbagong tuig na lang, magpapulta na noon ka. Lagi mo may gingon gud di mama. Oh, promise so wajud ko nangatik ba. Kay ana pa si mama nga, mahal biya daw kuryente no. Maong sugod karong 2025 magnegosyo nami. Maria, pila po yung bayad, Maria? Tag Jess, nya na mo'y kwarta. No. Tama na, Pitis. Pipagi ako nyo, Bin. Dara, Maria, oh. Dali, sige, agi sa kwarta. Maria, shitty naman akong kwarta. Ako, Maria. Dira na. Ikaw. O diya ka sa putahan. Ikaw biti bayad. Puntahan ko, Maria. Ya bintana ka, bintana. Bakbaka na ni Ron, Maria ba? Maria, pwede mo gud mo pasudlon ba? Walini po di gamay mo kung di na Maria, oh. Yara mo kay kulang ang inyong gibayad. Si Lucio ra diri sa sulod. Kay siya rin nakahatag og Jess with electric fan pa. Sige, tides na lang ni. Basta makatanaw kong alias pugi. Kaya pag wala lang ko ito gipalit og candy, akong 5 ka ganina da. Jis, unta niyo akong kwarta. Nag-unsa man si Betty diha sa gawas. Betty! Nag-unsa man ka diha? Wa man ka sulod. Wala may gipasulod ni Maria, oy. Kay kulang among kwarta. Oy, Dudong Pawiks, kung wala kay Jess, di pud ka kasulog. Ha? Nagpabayad na dahil si Maria. Nagpabayad gani no. Si Lucio rin nakasunod kay siya rin na ay Jis. Unfair gani kay no. Ayaw mo kasama di ang duha ba? Usa man mo tanaw mo magchismis. Tanawa dudong pawiks o nagyaw-yaw pa. Maupay diri pa ko sa gawas kita tanaw. Ah, grabe pod mo diha, Maria, oy. Nagpabayad ka. Mura mong tagdili amigo-amiga, ani. Oy, Dudong Pawiks, nani ka diha? Sa negosyo, walay barkada. Kung gusto ka mo tanaw, o de, magbayad kang Jess. Sige, mubayad kog Jess. Pasudla na si Claire og si Betty. Kaya ako'y tapala na ilahang kulang. Kaluoy po na diya sa gawas ng tanaw. Salamat dudong pawiks. Sibog, Maria, be. Nagbayad di amiha, nagbayad di amiha. Pasalamat mong duha kay gitaplan mong Dudong Pawiks kay kung wala pa sa gawas yun mo magtanaw. Kaya looy po kayo na sila sa gawas ng tanaw. Si Claire nasa puntahan, si Betty nasa bintana. Ya si Lucio na diri. Gani, karon nga nakabalo na mo nga naay pulta, sa sunod nga manhin mo mag-andam og Jess. Tanawo, nindot ki sa lida. A few moments later. Salamat, tagapamalingki na dyan ko. Grabing tao sa palingki. Uy, nagdasok lang. Uy,
Nganong kusog man ang sound sa TV sa balay? Iingnan ako si Maria nga dili magpasulod sa balay. Nagpasulod hinoon, nagpasalida pa. Karon lang kang bata ka. Maria! Maria, agli! Ano mahadlok man muna nagbayad man ka dire, Jess? Kasama pa ninyo, di ba giinat ka nga, di ka magpasulod? Paggawas mo! Dili mi mo gawas nang oy, gipabayad mi ni Maria ug ka Jess. Ikaw na lang ingo na magbayad. Mausod. Unsay bayad? Panggawas mo! Wala man kay klaro Maria, ay taray. Goni. Iya nga sa salida oy. Uli na akong Jess Maria, be.